Au! Hohohoy! Au! Uy! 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 Au! Asa naman mo? Sa mga bulayagong mga bata, mga ulitaw, mga dalaga. Bisag 10 oras na sa gabi, sige kaya po magpabuyag sa inyong mga ginikanan. Naniid sa ko ninyo sa mga gilid-gilid ninyo. Au! Smoking. I smells fishy. Ha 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 ha. Asa naman mo? Sige ka po pabuyag. Bisag 10 oras sa gabi. Naara ko diri kasi lantaw-lantaw kasi paniid sa inyo. Ha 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 ha. Au!